na lang, ha? Ulit sa. Di ba init, B? Dali. Pero init, B. Uy, tutok ba ka na? Nina ba? Bag taon na. Hala, pag ko ulag daradagan ko. Yeah. Kapag, no, maapat, nana, down na dati. Eh. Lulo ba? Ha? Lulo. Hindi ba init mo kayo? Ano na lang, ulit, ha? Ay, init na. Ah! Init naman. Nini ba? Iwi siya, no? Dapat street. Bye-bye. Ah! Joke lang. Ito ta? Dali, oh. Ato na ta. Ito na guys. What's up? Isa to tadi. Ito sila dito. Atap. What's up? Ito What's na up? guys. What's up? Bata. Oh, masa ka na igo? Dia? Ayan, baby guys. Oh, doon kere-kere na daw. Tanong na rin. Sabi yun. Kiss ako, kiss ko. Open. Ha? Open ya. Open Ayan, ya. betul. Betul.郵便局です。お世話になります。こんにちは。はい、何か先書き留めの取っていることですね。書けなかったですかね。わざわざ書いていただきます。ごめんなさい、大丈夫です。はい、はい、ありがとうございます。助かります。どうも。失礼します。Sa mo bahay ng bike mo. Mga sa natin yung flat na dami. Pindot. Ano din dapat na kita ka. Kau ko bomba. Ulat dia. Ay padagana. Ay sa padagana. Ay sa padagana lagi kay mudagan ito na bumbum daw kabantay ha. Okay? Okay guys, wala sa isakit pangalan mo? Yung magigit. Wala ka siya guys. Yumi Rodriguez no? Ay gawa ka. Wala, nag-good na yung train. Ay, sa vlogger na ang tanan. Ako ang BB. Vlog BB. Tara derby. Hello guys. Ina ba ito guys? Alaga dyan ko dahil nga Vlog kami daddy. nagwag na ako dati. Let's go. Let's go. Daw ba? Ha? Daw. Saan? Daw na. Gogo na ta? Oh. Balik na to. Baik-baik kesan nih guys.
Ano guys, labi ito guys, manin. Lagi ito guys, morning to dito. Tagon ko. Kira ka? Sige na, isa ka na. Sige na. Sige na, sige na. Ah, Sorry, wala tuyo. nalo toyo. Hindi ko na. Huh? Hindi na ni bombahan. Oh. Yan na. Sabay ito. Baca. Baca. Baca lagi. English Peter. Ata pa dulu. Ito? Apa? Ikaw, asa ang gusto? Jadi. Hindi na rin. Ito. How? Hindi lagi. Ito, balik. Hindi lang lagi. Coba. Ada paket. Tutup di katagan deh. Nanay mo? Dali, mana nanay. Lulu mana. Ang jacket sa tagnipis nak, tara nak. Init na naman ako. Ito na punta ni. Sige, sige. Anak lana. Dili. Wow, wow, wow. Oh. Ada gajah tu banget. Dahil. Sila mo ba sila ate na? Oh, Ano naman sila mo ba sila uy, ate? dili ko agyo na do. Di ba sila ate? Mga di ba sila mo ba? Kay kul man ati apok tulog na apok manak nakol. Ngek man una. Ingon ko una, hala man ngek at ate. Apok unya ba? Hala nga ngek apok hala na ngek na dili na ko anin duwag. Tanda, ang tubig, galimtan. Galimtan yung tubig. Balik sa ta. Kuha sa yung tubig. At to dili apok numod ikaw. Oh, yun na. Lagi ito. Yun na, lagi ito. Hinay lang na, pinapunay. Hinay lang lagi. Sabot na ba ito? Hinay lang. Punay ba? Ano yung siguro na? Ha? Tulong na siguro. Ito na ikuha dito sa tubig. Oh, Ito, ito. ikaw lang ulag dili. Oh.
Bago po yung jacket na nipis. Ako lang ka. Ina, mami, asa, wala pa ka nanangit sa mga guys, oh. Ako lang may niliya. Mga ta. Ako ka. Tubig. Dala lang ka. Dala lang. Magawa pag jacket. Dala lang ka, be. Magawa pag jacket, eh. Klaro na nila. Gilakan. Elab! May isa bang bukan ko jacket? Okay. Magiging ka. Ha? Wala pa, ikipiti inita. Jacket nga ni Pisby. Di, nagbike namin dito. May hapit sa agian sa train. Milinta mo naman tubig. Iya, mami, jacket nga ni Pis. Mama sa dili. Ay. Sakit na dili ko. Ha? Mama sa dili. Naka-jacket na nga ni Pis? Oh, dala oh. Dala. Kuha daw. Yung dara niya. Ay, pangit anak-anak. Di ba na nipis nga jacket? Nasa nipis nga jacket, mang? Oo, pero nipis ba? Kanang dili sa igaw. Pumahangin. Ay, naroon sa taas. Kasay mong helmet na. Dari ano lang bala. Bakit ba dinak? Kanawa ko, balibuon man na. Ah. Saan bang? Saan eh? Oh, patanggal ito ni mami. Oh. Patanggal ni mami ng tag. Inita dito kasi init kayo. Init pa kayo sa gawas Bino? Kamuray ng bike-bike ito nga bata. Sige pa siya, pamansin sa ano to, tawag ba, lolo. Iya pang ipansin. Babayan niya. Babayan naman si lolo, be. Pasok siya na ni mami, be. Ay, kanan. Di na rin batos-batones, mang? Asa, tubangan na ni. Tagala na yung helmet, tagala. Sini. Oh. Unsa pag sulod na sa imong ulo, di ba na masulod ba? Tagal. Tanggal. Tanggal ang baby ko. Pula lagi yung agtang bi. Yung mga agtang ba? Pula, oh. Natawa din sa kamera. Sabi na. Pula wala. Pula lagi tro. Pula, no. Ano ka na? Yay, na. Tara. Tama balik. Pula?